Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw ko ninyong tanan. Dinining bidyuhan yung mapaminawa ng amang pagpakik. Tao nga gigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. O sa dihang mangutana ako ngadto kaniya kung sa atong panahon karon daghan na kayo kitag mga relihiyon. Apan usara ang atong Dios. Ang ubang katoliko mobalhin sa born again o ang ubang mga born again mobala na sa iglesia ug mao sab kini ang baton sa uban. Daghan ang mga tawo nga nagalibog kung kinsa ba ang nagsulti sa kamatuoran. Kabi ninyo mga igsoon ko ng usa ka tawo nakasabot og kung dinto na kini sa iyang tinuuhan, dili na gayud kini magbalhin-balhin og laing mga relihiyon. Kay iya namang nakaplagan ang Dios sa iyang kasing-kasing og ang uban magtukod-tukod ni noon og ilang kagwalingong mga simbahan. Apan mao ra gihapon ang ilang pagpanudlo gigamit ni noon si Kristo aron sila mahimong halangdon og mahimong bahandianon og tuison na pud kini ang balaang kasulatan kay otro man pod wala pod nila hikaplagi ang matuod nga Dios sa ilang kasing-kasing. Kay ang Dios manggod mga igsoon wala diri ug wala usab didto kundi ana to siya makita sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ug ang akong luga pangutana ngadto kaniya kuno sa bagayod ang matuod nga pagsimba. Ug karon mga igsoon ang hagon ko kamong tanan sa pagpatalinghog na ining mga pulong. Ang pangutanan nako kay unsa man gyud ang tinuod nga simbahan nga angay sudlan sa mga tao aron makaplaga nila ang kamatuoran. Atong balikon ang balaang kasulatan. Di ba nagpakamatay ang anak o niadto sa samahan, inahiusan naman ni daog man siya sa iyang pag-antos sa atong mga sala o gibili niya sa iyang mga apostoles kay siya mo'y patudloon ipasangyaw umayon sa balaang kasabutan. Gibili naman niya ang bagong kasabutan, gibag-o naman niya tanan gikan sa nagkadunot og nagkadaan. Niya naingon siya, duha og tulo nga maghiskot sa akong ngalan, ana ako kaninyo, kaya ang akong templo ang inyong kasing-kasing. Dili na tong templo nga simbahan, mao ang simbahan mo na nga atong lawas, tulda lamang kini. Mubo lang ning panahon, isa ka katos katuig sama sa isa ka tulo sa tubig, di ba? Naman na sa balaang kasulatan. Mao na karon ang nahitabo, dagang reliyon, dagang patuo-tuo. Kay nibalik man sa una sa pagano. Unya naglibog pud sila kay wala po gitagaan og katungod ang tao nga magbasa. Lukso-luksohon manggod nila. Munang gigamit pod ang gigamit kaniadto kay nakita man nila nga angay na daghan ng mga kahimanan, daghan ng mga gamit. Di ba sulod ang daotan nga ug naggawas na pod siya, ug nagkuha na pod siya 7 pa ka daotang mga anghel nga mas daotan pa kaniadto kay ready naman tanan ang gamiton. Motong adunay mga pagtuon nga tawhanon. Kay gigamit man ang atong garbo, ang atong una-una theology, mga philosophy. Nga gitun-an, Bible scholar, tapos gitun-an haron maglibog na hinon ang mga tao. Mga katong mahadlokon po sa Dios, nakasabot ug nakabalo. Unya, lain-lain naman ang pagmaagi sa pagbasa. Nga gibilin man sa ginusundugan ninyo ako, sundan ninyo ni. Ug magpili-pili naman pabor kanila mo ng daghang relihiyon. Sultian ko kamo ang tinuod nga templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Magunsa man ta nagasimba ta dito sa simbahan, pero nagsulod ta dito, hugaw po ay ang atong una-una. Di ba naaman na dito sa balaang kasulatan, kung moanha kamo sa altar, piyay sa ninyong altar, at tuwa sa inyong tao gikasilagan o gikahiubsan, pangahig pasaylog, pasaylo asya, ug balik kamo kanako, kay madungog na nako ang inyong pagampo. Di ba naapon as pagampo? Pasayloa
kami sa among mga sala ingon sa pagpasaylo sa nakasala kanamo. Bot ipasabot kung mapasaylo ka limpyo ang imong kasing-kasing nakapasaylo ka sa nakasala kanimo. Anaa ang Dios kaya ang templo sa Dios ang ato mang kasing-kasing. Magunsa man to nga nagsulod ta sa simbahan nga dako nga simbahan nga wala po ay sa ato ang gugma sa Dios. Kung magbuhat ta nga balaan ta, balaanon po ta sa Dios. Mo to nga naa sa balaang kasulatan, kung nituo kamo kanako, nituo kamo samahan nga nagpadala kanako. Kung nituo kamo kanako, nituo kamo sa espiritu nga gipadala sa amahan nga magdala sa akong pangalan ana kaninyo. Mailhan ninyo kana kay magsulti man na nga balaanon ana sa otoridad, ana sa balaang kasulatan. Kung wala na unta kini gituis tungod sa garbo sa tao, mao gani nga giingon ni Hesus, bulahan katong tao nga naa sa ubos kaya naa kaniya ang mga milagro. Papansultian ko kamo, walay tao mapaytason, bisan ang mga alamon, bisan ang mga bandianon, mga propita karon dili gyud makatagkad ug diin makakita niini. Mga niingon si Hesus, ana ako sa labing ubos, kay makita man ako ang labing ubos, mo trabaho man, mo alagad, di wala ang suhod. Mo nangadagan karong reliyon, kay nakita man pod nga pwede gamiton ang reliyon. Mo tong giingon niya, nag-ingon kamo nga ang reliyon makadato. Mo naman ay nakita sa kadaganan, kay ang reliyon, ang pagtuo, libre man sa mga taksis nga pwede gamiton nimo kana. Nga tanawa, unsa nahitabo, manghilabot pa ta dito sa nagdumala sa atong nasod ni wala manggani tay gihatag. Mao na nga dagan karong reliyon nga nito mao. Pero sultian ko kamo, isa lang ang Dios. Anaa sa tagsa-tagsa ninyo kakasing-kasing. Diin gani nga mo pasaylo kamo sa inyong kaaway. Diin gani kamo nga mahigugma kamo sa mga tao nagkinahanglan. Diin gani kamo nga maluoy sa mga tao nga ubos kaninyo o mga tao o inyong mga kaaway nga maluoy na kamo. Anaa diha ang tinuod nga simbahan. Mo nang daghan karong reliyon. Tanawa, daghan man ka ang reliyon, nganong naggubot ang kalibutan? Tungod man pud sa kahibalo. Wala nalimot man sila sa giingon ni Hesus. Huna-hunaon nimo ang imong kaistorya nga labaw kaalam. Mo na karon mo gamit og mga langyaw nga pinulungan. Kaya ang mga tao gusto man nga katong mga tao nga naa sa taas, ilang tuuhan kay taas kunog kahibalo. Sultian ko kamo, di ba? Ang mga apostoles kaniadto, taas ba sila kahibalo? Di nagkuha ang anak sa Dios. Di ba katong mga tao nga bubo kahibalo? Kay mas dali man to sugoon kaysa mga tao nga taas og kahibalo. Mo na nga ang tulisan taas og kahibalo, bright. Dili na gani moagi sa gangaan. Dili na gani moagi sa pultahan. Umuritso lang dito sa sulod sa altar. Kay kung moagi mo sa templo sa Dios, mapaubsanon man. Nakailaman mo asa ang pultahan. Ang pultahan sa Dios mao ang gugma. Diin ka mo mapasaylo, diin ka mo magpaubos. Mao ka na ang pultahan o templo sa Dios. Kung naa ka niyo ang gugma, kamo ang nagdala sa tinuod nga simbahan nga templo. Busa ipambit ninyo na sa uban. Pasaylo ang mga tao nakasala kaninyo. Isulti ang kamatuoran. Kaya wala na kamoy tulubagon. Pasagdayo sab sila. Kaya nag-abot sa panahon, manubag ang mga tao na naggamit sa Diyos o Kristohano. Apan, wala din siya nagabuhat sa iyang gipamong, sa iyang gipanulti. Anaa ka na tanan sa balaang kasulatan. Sundan lang ninyo, pinagi, sa sinugdanan niya mga pamagat, haron masabtan ninyo ang tanan. Kay mao ka na ang pagtuis karon sa mga tao nga nag-ingon na sila sinugab. Gipili lang sila sa tao, dili ang Diyos. Mga mapapurusap sila sa mga tao, mumusorborno o muhatag kanila. Nasabtan ba ninyo? Busa, padayan ka mo,
nga mapiilobon may gugma. Ana ang tinuod nga simbahan sa mga taong nahigugma. Pasayloa sila. Ina sila. Pasayloa sila. Kaya wa sila nasayod sa ilang kibuhan. Huwag kamong nasayod. Padayon kamo. Huwag ipaambit ninyo. Kanila ang hingpit